Atis mo kakuha, baka ni pasula ni nga gamay man kayo ni. Nya dagko ra pa kayo ang mga isda Ang saon man ako kuha bay? Ay sa dabi tistingan na to bay. Di ara. Kakuha ko isa bay color pink paging na isda. Yatis, maprito baka ni. Sa daw bi. Daw na ko bi. Color pink yun sa na isda bay. Makuha pa di kong isa di ay. Ara nakuha na. Ara, ang saan buka ni? Dobi? Uy, yawa na gamaya ni nga lobster ay. Gamay kini nga lobster bay. Uy, nanakop. Paog isda dya. Uy, ayong saba. Alaga, tungan si Ataya. Uy, iya. Tag-iya. Pagdakan, bukang yawit ba? Saba niya ba? Ayun, masakpan ta diri among mga tag-isda. Ate, tingnan ko na be, di ko masaba. Ayan na, sige, testing. Uy, masakpan palang ta diri mabunalan jud ka. Di lagi. Ikaw na ko nana. How daw? Ang bugiro, pagin mataan eh. Sige daw, hali daw, diri daw. Ana ako bahan. Gana ko na kung ganahan. Dali ni. Ang raw, gunitin niyo. Gunitin. Uy, takahanan mo kinundi. Uy. Oh. Ay, sa... bapuwa si Murilo. Uy, hilama pa ni Rilo ni mo, Bi. Hilaman ka sa kuwang pasul-pasul. Sige, oh. Ayaw na shoot ko ha. Saman? Dili na pasuoton. Oh. Sama na ay, gigamit lang kayo ni mo niya ako ang pasul-pasul. Ganyan yun, di ko niyo pasuoton. Anong Rilo? Kailangan kindim na. Kindi di sulod ani. Lobi, tilugon nun ako. Kindi gini lamian ni kitay. Siyempre, lamig mo na. Langga mong kumama. Ako na niya kaya ako na bayaning natilapan. Siyempre, mga nanak, bau ka ba? Ay yes, salamat na ako yung rilo nga kanang naay kindi bay. Katamis. Pero, ako na lipat tanan ha. Kumuha nilulipap ka na no. Iya nga ilami pa unta kayo na bay. Dili na ka magpasol-pasol. Oh. Ha? Oh. Dili na ka ni. Sige, ako na ni. Oh. Nakaw na dito ka, kung dili na ka magbula ni, kaya ako na po. Ako yawa eh. Langoy-langoy ang lobster bay. Pagkatibay buhay, pag hindi lobstera ni bakay mo langoy-langoy man. Ay sabi ka, anong tanako niya akong lollipop di? Lollipop nga, Rilo! Namiyan doon kayo ng Rilo nga lollipop ni Kit. Ay! Yahoo! Asa ka niya napalit? Mama! Oo, unsa man kit? Ako kindi, gikuha ni Rikoy. Ha, unsa gikuha ni Jikoy? Nakadagana ni mo kindi gunitan di ha? Atong lino ba? Ha, katong relo? Kato mo yung lami iyang gikuha? Ah, man siya karon. Dito na isda-isda. Ha, dito pa siya sa itong isdaan? Na, mamatay itong mga isda karon ba? Kanito, yagi pasol-pasol. Na, ano dyan si Jikoy? Pwede dyan kasi pat. Sige, mulata ko dari ha. Bantay lang kita ako. Impas ka koy, ha ha ha. Manakop ni kong isda nga buhi bay. Ay sabi. Manakop kong isda nga buhi. Ay, dapat man ilahang kuan. Uy, ilahang sigbot. Sigbot man eh. Taon na nirong lakad na dapat pag ginako yung sigbot. Oh, manakop ni kong bay. Asa tunda ko ngayon ni isda. Oh, jump. Uy, di aran asa isda. Uy, ako kong isda oh. Karon lang ka kadako ko ka. Sa kadako na isda be. Wow! Asa isda uy. Unsaon kaya nako ni pagluto? Pritohon, sugbahon. What? Ununan. Kilawon. Pwede siguro ni kilawon ba? Daw be? Langsa magbaho rin tubig oy. Pwede ko yun sa mga ka. Ikaw na si paghilabot ng isda ha? Unsa man ang isda
Nga naman natin. Ako maning giampingan. Ang gipatay ba? Kalitan ka. Ikaw ang isda. Unsa ka isda? Wala man ako nagikawat, oy. Wala man gud ako nagipatay. Oh, ako man ganina siya giampingan dito lang din akong baso no. Ampingan dahil si. Ampi na be? Ha? Oh, dara na. Isda ni no? Oh, isda, unsa man na? Dara mo sa baso. Oh. Unsa may gamit sa baso? Tuba na tubig inumon. O, diim na ni. Ay, dili ka may naman. Utda. O, nya. Lami. Lami. Laksa. Lami, dili. Lami na lang. Unsay lasa? Lasang kuan isda. Nagilabot pa ka? Bantay pa ka. Bantay. Uli, ilabtan mo. Ay, ate, ito ay. Langsad kayo may